kaigsunan. Gani napatay katapusan nga punto mahitungod niining importance of music in the praise and worship sa Ginoo mga kaigsunan. So may celebration kinahanglan gyud nga dili na to kalimtan nga tagaan atong pagtagad kining grupo sa mga mag-alawit o mga musicians mga kaigsunan. So niabot naman ta sa katapusang bahin sa atong lesson. Ato na lang ning i-wrap up kadali mga kaigsunan ang katapusan ng mga punto. Pastor Ginggig. Gusto lang nako kaning sa last pastor nga part. Kanang giingon bitaw diri nga si Nehemia o si Isra na ang lain-lain man sila grupo, di ba? Yeah. Nag-appoint si Nehemia og singers nasa iyang grupo nga o choir un sa laing bahin pod si Nehemia. Si Nehemia na pod sa iya. Ako lang gusto i-emphasize makisunan sa atong mga nagpamati karon. Palihog lang in town, dili in town nato respetaran ang atong mga mag-alawit nga usahay ang atong sound system kaya mukat gyud in town nga murag lata nga naon tay mga singers makigsunan nga maayo kaayo murag gi-taken for granted lang gyud nato ang atong church dili maayo ang sounds nga maayo unta manganta atong mga mag-alawit pero ang atong sounds makigsunan apikikid kaayo Dili naman maaghat po so ng mga dili singers ba na ang atong mga singers nga natay mga talento sa iglesia dili po sila madasig kay ngano man ganahan po ta mo kantaan ang mura man naglata atong sounds so ato ginang tagaag pagtagad makigsunan kaming mga speakers lami ba gyud iwali, lami ikanta og kanang panahon sa mag-crusade pero usahay ma-discourage na lang ka tungod kay wala man nato gitagaan og dako kay pagtagad ang sound system. Mabader po ta pastor oy kung ang iglesia nga malambuon ang ilang mga galamiton kanang wa matagad Maabi agyo na tipiki dili mo na kayan naay mga gwapo kay simbahan nga apiki gyud ka ang sound. Wala lang naman lang Dili na hilig-hilig yun. Mo na akong ginimayon yun magkasunan nga. Tagaan yun nato nagpagtagad kay bisag unsaon pa nimo ka maayo mo wali og maayo mo kanta uban pa diha. Kung dili nato natagaan sa nagpasabot man ni dinhi nga gi-in charge si Nehemia diha, si Isra po diha, di ba? Sa ato pa particular gyud ang Ginoo ani makigsunan nga naman. All the people praise God. Unya nagdaig sila, naghatag sila himaya sa Ginoo. Apil ba sa paghimaya? Amen. Himaya ba day ka anang kayo mo lagi imong pastor kwan? pero we know that music or singing is part of worship. So however you will do that nga di banta ka kaingon nga ang mga maayong tingog budawaton sa Ginoo ganang magin taon uban diha nga yabag ug unsa ba sintunado. So Ginoo ni bahala ana nga ang kining ilang pagkanta sa tingog pa lang na dawaton Actually, gid sa gi-appoint Ginoo. mga kaigsunan, no? Mampingki. Dahil sa tong lesson, gi-appoint ni Nehemia o ni Isra. Katong maahimong part sa singing group mga kaigsunan. So, piliyon po ni muna. Katong uban nga pwede rin madala-dala para madugangan ng boylo sa kanta. Wala ito'y problema. Pero at least, naagig kay imuhang obligato, naagig kay mo solo, mga hinana nga part na siya mga kaigsunan. So, daghang kay salamat mga kaigsunan sa inyong makanunayon nga pagpabili din ha usa ka oras naaragid mo gyapon sa screens mga kaigsunan and we really appreciate that. Ang Ginoo magpanalangin kanatong tanan ug dinhi may kutob hangtod sa sunod higayon gikan na mo dinhi sa takna sa pagtuon. Happy Sabbath and may we all be blessed by continually studying our lesson.